Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Sumala sa Biblia nganong masuko ang yawa sa mga tawo nga matinumanon sa sugo sa Dios. Mao ni karon ang atong hisgutan sa atong pamalandong sa pulong. Apan sa dili pa kita magpadayon, sundi lang ang atong mga reels video og mag-like, mag-komento, mag-follow og mag-share. Ang imong pag-share dakong tabang sa atong advokasya sa pagpahat sa kamatuoran sa pulong sa Dios og dili ang usa ka pundok, reliyon o simbahan. Aron makita ang tibuok nga content sa atong video, i-click lang ang watch video button diha sa ubos. Karon dirita sa atong pamalandong. Nganong masuko ang yawa sa mga tawo nga matinumanon sa sugo sa Dios? Klaro kaayo sa Biblia nga si Satanas wala gayud malipay sa mga tawo nga magpabilin nga matinumanon sa Dios. Labaw siyang masuko sa katawhan nga nagatuman sa mga sugo sa Dios o nagapadayon sa pagtuo kang Hesus. Sa pinadayag 12:17 ato mabasa, unya nasuko pag-ayo ang dragon batok sa babae og milakaw aron makig-away batok sa uban niyang kaliwatan nga mao sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios og nagapadayon sa pagpamatuod kang Hesus. Kini nga bersikulo napakita kung kinsa ang gilangkuban sa kasuko ni Satanas. Ang mga tawo nga matinumanon sa balaod sa Dios ug nagpabilin nga tinuod kang Hesus. Kay kabalo siya nga ang pagtuman timaan sa tinuod nga gugma sa Dios. Ingon pa ni Hesus sa Juan 14:15, kung gihigugman ninyo ako, tumana ang akong mga sugo. Nasuko si Satanas niini kay ang pagtuman nagpamatuod nga gamhanan og labaw ang gugma ug awtoridad sa Dios. Gusto ni Satanas nga isipon sa katawhan nga ang mga sugo sa Dios dili kinahanglan o dili mahimo nga tumanon. Apan ang kasulatan na pahinumdom nga ang balaod sa Dios balaan, matarong ug maayo. Roma City 12. Nasuko ang kaaway tungod kay ang pagtuman nagbutyag sa iyang mga bakak. Sukat pa sa sinugdanan si Satanas misupak sa balaod sa Dios. Ezekiel 28:15-16. O karon gisulayan niya ang mga tawo aron mosunod sa iyang rebelyon. Apan ang matinumanon nga nagpamatuod pinaagi sa grasya sa Dios mahimo ang pagkinabuhi nga matarong og matinumanon. Mao kini ang Biblia nagpasidaan. Ani ang pagka mapailubon sa balaan, mao sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios og sa pagtuo kang Hesus. Pinadayag 14:12. Kabalo ang yawa nga mubo na lang ang iyang panahon. Pinadayag 12:12. Busa nagapaningkamot siya pag-ayo aron limbungan og pasakitan ang katawhan sa Dios. Apan ang pulong sa Dios mas gamhanan og nagadasig kanato. Santiago 4:7, pagpasakop kamo sa Dios, batuki ninyo ang yawa og siya mo kalagyo gikan kaninyo. Ang atong pabalandong mao, tinuod nga nasuko si Satanas, apan mas labaw katinuod ang pagpanalipod sa Dios. Ang pagtuman sa sugo makadala og kasamok og pagsupak, apan kini naghatag usab og kasiguruhan nga anaa ang Dios kauban kanaton og pagadaugon kita uban niya. Sa katapusan, ang dako nga panagbangi matapos diha sa kadaugan ni Kristo og ang mga nagabantay sa sugo sa Dios pagabindisyonan sa kinabuhi nga walay katapusan. Igsoon, nakabay natun-an sa imong nabatian og naa palihog pag-follow alang sa dugang pang mga pamalandong sa pulong sa Dios. O basig naa kay kalibog, komento o pangutana, pwede nimo isulat sa comment section diha sa ubos. Ang kamatuoran tinuod nga sakit, apan kini makahatag kanatog kagawasan. Ang Juan 8:32 nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Dinhin na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pod nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.